Ginoo manaa kaninyo. Manausap kani. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, o Ginoo. Si Jesus miingon, pagka makalilisang unya sa mahitabo kanimo, Corazin, ug pagka makakalisang usab sa mahitabo kanimo, Betsaida. Kay kuno ang mga milagro nga nahimo diha kaninyo, nga himo pa didto sa Tiro o Sidon, dugay na untang naghinulsol ang mga tao dito ug nagpakita niini sa paglingkod nga nagsulob og bisting sako ug nagbulibod sa abo sa ilang kaugalingon. Sa adlaw sa paghukom ang Dios mas maluoy pa unya sa Tiro ug sa Sidon kay kaninyo. Ug mahitungod kanimo, Capernaum, buot mong ituboy ang imong kaugalingon hangtod sa langit, apan ibanlod ka hinuon ngadto sa impyerno. Unya miingon siya sa iyang mga tinun-an, ang mamati kaninyo, mamati kanako, ug ang magsalikway kaninyo, magsalikway kanako, ug ang magsalikway kanako, magsalikway kaniya nga nagsugo kanako. Maigsuon ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo. Maayong hapon kanatong tanan, mga igsuon. Mikanta kita o mitubag, agaka ako Ginoo subay sa dalan nga walay katapusan. Unsa maning dalan nga walay katapusan? Pamaagi dalan, mga pamaagi. Lahi ang pamaagi sa Ginoo kaysa tao. Pamaagi sa tao, dunay katapusan. Apan ang pamaagi sa Ginoo, walay katapusan. Ang iyang pulong, iyang kinabuhi, iyang presensya, walay katapusan. Pagka-misteryoso sa iyang pagka-Diyos. Tinuod na ay mga higayon nga makapangutana ta nganong ingon ani ang atong pag-anto sa kalibutan. Asa kutob ang atong pag-antos. Asa kutob ang atong problema. Mangita tag pamaagi para masulbad ang atong mga problema, atong gipasan, ating mga pamaagi, tawhanon nga pamaagi. Apan lagi kay tawhanon, doon na gyo'y kahuyangan, dili gyud perfect, dili sama sa pamaagi sa Ginoo nga tunhay perfect ang pamaagi sa Ginoo. Na makapangutana ta na bitang summer, init kayo, yung ta pilting inita man, maayong tag bugnaw. Inig muuwan na pod, muingon na pod, Ginoo, sige mag-uwan, ngano mang sige manig-uwan, mayong tagway uwan, pero katong ting-init, nag-ampo tag-uwan. So, ang pamaagi sa tao, magdepende sa sitwasyon, kondisyon nato. Kung sa atong kahimtang, mo na atong pangitaag, solusyon. Pero ang Ginoo, bisag unsang panahon na, naa siya, ay bawa siya siyang pamaagi. Kung lilita sa wala, naa siya. Mulilita disto, naapod siya. Kinsa may nakatudlo sa Ginoo nga, Ginoo adto ka ditong dapita, ari ko dinhi, wala. Kaya ang Ginoo God eternal ug siya malungtaron.
misteryoso ang iyang pamaagi. Mo na nga magampo ta sama ni Job. Nagampo nga unta agakon kita sa dalan awalay katapusan. Musubay kita sa dalan nga walay katapusan. Asa man ang dalana, ang dalan kay ang Ginoo. Diha ni Jesus, siya ang dalan nga way katapusan. Siya ang kinabuhi, siya ang kamatuoran. Una dinhi sa atong basilika, umusudong kita sa imahe ni Senyor Santo Niño, atong makita ang misteryoso sa Ginoo. Di nato makita ang Ginoo, apan sa iyang pamaagi nagpakita siya, pinaagi ni Jesus nga iyang anak. Nga atong gitahod diha sa imahe ni Senyor Santo Niño, si Jesus nga nagpakatao, ang pulong nga nagpakatao, kay siya ang gadala sa dalan paagianan maway katapusan. Una, every time we come to Basilica, we pray na unta dili lang grasya nga tawag ani kanang mga butang atong gipanghayo, kundi masabtan unta nato ang pamaagi sa Ginoo. Kay ang pamaagi sa Ginoo mao'y muhatag nato og kahayag dinhi taliwala sa atong mga kasakit, dulong nga kinabuhi, ngit-ngit nga pamaagi. Una atong pangitaon, atong pangayoon sa Ginoo. Ang Ginoo mahasubay unta namo o guide me, tudloi kami, agaka kami, adulong aron makasupay kami sa dalan nga walay katapusan. Ang dalan nga walay katapusan maura ang Ginoo, si Jesus. Inaot pa unta mga igsoon, kining debosyon nato kang Santo Niño, sa atong pagsudong, sa atong paghaw, sa atong pagdagkot o kandila, sa atong pagsulod dinhi sa basilika, atong giila ang dalan adunay nga way katapusan sa Jesus. Unya kay musubay man kita sa agianan nga way katapusan, munay gatawag kanato sa pag-usab sa atong kaugalingon. Kay ang pamaagi lagi sa Ginoo lahi sa pamaagi sa tao. Kung naamantay perspective, inahanglan makatuna nato ang panglantaw sa Ginoo ug atong subayaw ang iyang pamaagi ug iyang kahayag. Kung ang ato lang kaugalingon mo'y sundon, naay katapusan. Abiday, di magyud no kapugngan magyaw-yaw magyugoy. No? Tanan nga kuan ka buntag sa iyo, yaw-yaw sa iyang mga anak, yaw-yaw sa iyang bana, magyaw-yaw siya, isa kinsa yaw-yawan niya. Sa puton siya, daghan kayo sa yaw-yaw, buntag hangtod, magabi, magsige siya yaw-yaw. Nga valid man sa nagyaw-yaw siya kay mga badlungon man sa kayo, yung mga anak, yung bana palainom kayo. Yaw-yaw siya. Hangtod kanus aman ng yaw-yaw. Di normal naman sigurong magyaw-yaw, magsulti kang inana, no? Pero tanawa ang unsa may hinungdan nganong nagyaw-yaw ka. Nagyaw-yaw ka gumikan sa imong kalagot o nagyaw-yaw ka, nagsulti ka tungod sa imong gugma. Kung nahigugma ka sa imong mga anak, nahigugma ka sa imong bana, nahigugma ka sa imong silingan, o niya mag-preach ka, no? Magyaw-yaw ka, o niya paminahon kanila, maayo. Apan kung nagyaw-yaw ka tungod sa imong kalagot, di sad maayo. Mao sad ning atong ebanghelyo karon mga igsoon. Insa tong maminaw kaninyo, naminaw kanako. Naminaw kanako, naminaw sa
nagpadala ka nako. Kitang mga tinun-an, dili man pwedeng maghilom-hilom lang ta, no? Kinahanglan mo sa ta musulti, unsay kamatuoran, unsay maayo. No? Mao man ning Christian life. Christian life is not about worship and prayer, kundi also to live what we believe. Unsay atong gituhuan nga kamatuoran, ato kining ipahayag, ato kining ipaambit sa atong isigata. Mapaambit usab pinaagi sa atong mga pulong. Muna isulti nato kung badlungon kay mong anak, mga anak, imong banha badlong, isulti. Apan kinahanglan nasubay ka sa pulong o sa mga pagtulon ani Kristo. Si Kristo mo imong pahayag, dili ang imong kalagot. Kay ang kalagot usahay magdala og kasakit. Di sila makat-on. Mas maayo unta og makat-on sila sa atong mga pulong kay kahimutan sila sa Ginoo. Kay ang tao nga di maminaw sa inyong pulong, apan kana nga pulong gikan sa inyong gugma sa Dios. Alaot ang tao nga di maminaw sama ni Betsaida o ni Corazin, matud pa ni Jesus sa ating Panginoon. Busa iampo nato mga igsuon ang atong kaigsuonan, atong kaugalingon, ang atong gipahayag kanunay adlaw-adlaw nakabase sa pulong sa Ginoo ug iyang gugma, dili base sa atong kalagot ug sa atong panghuna-huna ug personal nga pamaagi. Atong pangayoon sa Ginoo, tagaan kitag igong kusog pinaagi sa imahe ni Señor Santo Niño, akita makalahutay sa atong mga kasakit o paghatag o pagpaambit sa mga pulong sa Ginoo sa atong kaigsuonan. Palihog manindog.